atong hisgutan ang usa ka sensitibo apan importante kaayong issue sa atong nasod, ang impeachment trial batok kang Vice President Sara Duterte. Daghan ang nangutana, mahimo pa bang patas ang proseso kung klaro na kaayo nga daghan sa mga nagdala sa kaso o mga senador adunay kaugalingong political interest. Prinsipyo sa Radyo Sincero. Kini nga pangutana dili lang bahin kang VP Sara. Kini nga pangutana bahin sa hustisya, demokrasya ug pagsalig sa katawhan ngadto sa gobyerno. Justice must not only be done, it must also be seen to be done. Sa sinugdanan pa lamang daghan ang nakabantay nga murag dili ordinaryong legal process ang nahitabo. Kay kung tan-awon sa dagkong issue nga giatubang sa nasod sama sa flood control projects nga bilyones ang gigasto apan sige gihapon ang baha. Mahal nga presyo sa palaliton, problema sa agrikultura ug uban pang kontrobersiya sa administrasyon. Hilom kaayo ang ubang politiko. Apan sa dihang si VP Sara ang hisgutan, paspas kaayo, aktibo ug kusog kaayo ang ilang tingog. Mao karon ang pangutana sa katawhan ngano man nga selective ang ilang anti-corruption drive. Why is justice loud against one person but silent against many others? Kung tinuod nga seryoso sila batok sa korupsyon, nganong murag pilyon lamang nila ang ilang target. Nganong ang uban nga ginatudlo sa anomalya og mali-maletang kwarta murag protektado man. Ngano nga dunay mga aligasyon nga dagkong proyekto ang adunay korupsyon apan walay kusog nga investigasyon. Kini mao hinungdan nga daghan na karon ang nagduda nga basin dili lang legal accountability ang tumong sa impeachment kundi political elimination. O dili na tumalikayan nga i-appeal sa diskusyon ng politika sa 2028 elections. Klaro man nga si VP Sara usa sa pinaka-impluwensyal nga personalidad sa nasod. Bisan unsaon pa adunay dako nga suporta gikan sa katawhan labi na sa Mindanao. Daghan gihapon ang mosalig ngadto kaniya. Og sa politika, kung adunay kusgan nga posible nga kandidato sa umaabot, adunay mga grupo nga gusto siyang pahuyangon samtang sa yupa. In politics, destroying a strong opponent early is already considered a strategy. Mao nga daghan ang nagtuo nga ang impeachment mahimong gamiton isip political weapon aron kuhaon siya sa posisyon ug pugngan ang iyang pagdagan sa umaabot. Apan kinahanglan usab natong klarohon sa usa ka demokrasya, walay opisyal nga labaw sa balaod kung adunay aligasyon, adunay proseso. Apan karon mao kini ang hinungdan nganong daghang tawo nawadaan og pagsalig sa impeachment. Kay kung ang proseso makita sa katawhan nga dili patas, mawala gyud ang kredibilidad niini. A trial without public trust is a weak foundation for democracy. Ug mao gyud kini ang nahitabo karon. Daghang Pilipino ang wala na motuo nga neutral pa ang impeachment process tungod kay makita nila nga daghan sa mga involved nga adunay klarong political alignment. Ang uban nga mga senator judges mismo adunay mga pamahayag batok kang VP Sara sa wala pa magsugod ang maong proseso. Mao nga ang pangutana sa publiko, mahimo pa ba bang patas ang paghukom kung nakahukom na daan ang uban? Sa korte, importante kaayo ang impartiality. Ang huwes kinahanglan walay pabor o walay personal nga interes. Kay kung ang katawhan mismo walay pagsalig sa fairness sa proseso,
bisan unsa pa ang resulta, maglisod na sila sa pagdawat niini. Once people lose faith in the justice system, democracy begins to weaken. O karon, mao ka na ang dakong problema. Ang impeachment nga unta himuon alang sa accountability na himong murag instrumento sa political conflict og tungod na imbis nga mosalig ang katawhan sa sistema, mas nisamot ang ilang pagduda. Prinsipyo sa Radyo Sincero. Mausab nga imbes nga madaot si VP Sara sa mata sa publiko, adunay epekto sa kabaliktaran. Daghan ang mas nisalig kaniya tungod kay para nila ginaapi siya sa politika. Sa kasaysayan sa Pilipinas, kasagaran ko nang usa ka leader makita sa katawhan nga gitarget sa mga makagagahom o makagahom, musaka hinuon ang simpatya sa publiko. The more people feel that someone is unfairly attacked, the more they begin to defend that person. Ug mao ka nang posibleng nahitabo karon. Apan isip usa ka lungsuranon kinahanglan nga magmaigmat kita. Angay nato pagutanon ang duha ka butang. Una, na bagyo lig-on nga ebidensya. Ikaduha, patas ba ang maong proseso? Kay kung aduna ebidensya, kinahanglan tubagon ka na. Apan kung ang proseso puno sa political interest o selective justice, natural lamang nga mawala ang pagsalig sa katawhan. Kay sa tinuod lang, ang dakong problema sa Pilipinas dili lang korupsyon. Apil usab ang perception nga ang balaod para lamang sa kontra sa administrasyon. O kung mao ka nang mahitabo, delikado kaayo na siya sa demokrasya. Selective justice is still injustice. Anti-corruption kinahanglan consistent, dili selective. O ang impeachment kinahanglan alang sa kamatuoran, dili alang sa paghilom sa political opponent. Karong panahon na daghang Pilipino ang kapoy na sa away sa politika. Ang gusto sa katawhan mao ang tinud-anay nga serbisyo, trabaho, barato nga pagkaon, kontrol sa baha, hustong sweldo, malinawon nga panggobyerno. O kon ang mga leader mas nag-focus sa pag-away kaysa sa pagsulbad sa problema sa nasod, natural lamang nga mangutana ang katawhan. Are they fighting corruption or simply fighting their political enemy? Busa nga itong panawagan isip katawhan mao ang transparency, fairness, o accountability sa tanan, dili lamang sa usa ka kampo. Kay kung selective ang hustisya, dili na kana hustisya. Kung ang impeachment mahimong armas sa politika, peligro na ang demokrasya. Ug kung mawala ang pagsalig sa katawhan sa sistema, mas dakong krisis pa kana kaysa bisan unsang political conflict. A nation divided by politics can still recover, but a nation that loses trust in justice may lose its future. Prinsipyo sa Radyo Sincero.